Maabot sa 60 ka panimahay ang naugdaw sa sunog nga miulbo sa sitio Atisan, Barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay, ganina buntag. Ang detalye sa report ni Femari Dumamo. Kining baga nga sugi ka sa sunugan ang makita sa tapad nga barangay dihang miulbo ang sunog sa Barangay Kansuhong. Nadawa sa Talisay City Fire ang alarma sa sunog pasado alas 11 ganihang buntag. Dali mi katapang sunog tungod sa kainit sa panahon. Tungod usab sa gabali-bali nga hapak sa hangin, hinungdan nga daling gilamoy ang mga panimay nga ginama sa mixed light ug concrete materials. Matod pa ni FO2 Mardi Oxtero II, fire investigator nga naglisod sila pagpaong sa kayo tungod sa kasudlunon sa lugar nga nasunugan. Gisumpay-sumpay pa nila ang mga hose aron makaabot sa sulunong bahin ug makapasirit sila og tubig. Gideklara ang sunog nga fire under control alas 12 G sa udto ug na fire out alas 12:30 sa udto. Padan pagisusi sa mga fire investigator ang hinungdan sa sunog. Nakadungog buto si Kansuhong Konsehal Glenn Bacosmos wala pa magsugod ang sunog. Tungod niini nagtuo sila nga posibleng butane o LPG o kaha kuryente ang nabati nilang buto nga misangpot sa pag-ulbos sa sunog. Parkingan? Oh, Dayon? ya ni Ari sa ni Ari dere ya ni dagan sa nga to. Sabi tungod kay gatuyo kang hangin. Oh, ang hangin ba? Ibanabana nga maabot sa 1.5 milyones pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Ang mga apektado nga pamilya ang gipahiluna sa ilang basketball gym. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.